Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14 bersikulo 12. Busa si Hesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa mahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14 bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, ang dalan sa kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang ikatulong bahin sa paglakaw sa dalan ilalom sa gugma sa Dios uban sa labing dako nga sugo. Ato nang nahisgutan ang tulo ka aspekto sa atong kinabuhi nga gikinahanglan mo pakita sa atong paghigugma sa Dios. Sa gisulti ni Hesus sa Mateo 22 bersikulo 37, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan. Niini nga takna atong padayunon paghisgot kini nga sugo. Atong susihon ang gisulti ni Hesus sumala sa iyang gikutlo usab sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 5. Matud pa niya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan. Wala siya mosulti sa tibuok mong kasing-kasing, kalag ug salabutan. Wala pud siya mosulti sa imong kasing-kasing, kalag ug salabutan. Giklaro ni Hesus nga gikinahanglan nga aduna kitay pag-ila sa atong kaugalingon ug unsa kadako sa atong kasing-kasing, sa atong kalag ug sa atong salabutan. Mahimo ba di ay nga kabahin lang sa usa bisan sa duha kinatibuk-an? Oo, mahimo. Mao nga iya kitang gisugo sa tibuok niining tulo. Atong tagaan kini og pananglitan. Pipila ka mga magtiayon nga inyong nahibaw-an nga nag-usa og puyo, nagahimo sa ilang katungdanan sa panimalay, apan ang usa kanila mabana man o maasawa, adunay laing gibati sa ubang babay o lalaki. Nagapasabot, mahitabo usab kini sa atong relasyon sa Dios. Atong susihon ang atong kaugalingon kung sa unsang sitwasyon nga wala nato matagaan og prioridad ang pagsimba o pag-ampo sa Dios tungod kay aduna pay daghan mga buluhaton. Sa ani nga paagi, dili tibuo kasing-kasing ang atong paghigugma kaniya. Kumusta ang atong pagkinabuhi? Basin gusto pa natong ipabilin ang atong nailhan nga dili maayong kinaiya, bisan pa nasayod kita nga mali kini. Pasabot, dili tibuo kalag ang atong paghigugma kaniya. Naabot ba sa atong kinabuhi nga nakontinto na kita sa atong nahibaluan pinaagi sa pagpaminaw mahitungod sa Dios? Og tungod niini, dili na magtuon sa Biblia sa atong kaugalingon, pero kugihan mo basa sa mga sinulat sa ubang tao ug taas nga panahon ang ihatag sa ilang gadget, bisan pa dili na kini kaayo importante. Sa ani nga paagi, dili sa tibuok natong salabutan ang atong paghigugma sa Dios. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, tibuok kasing-kasing, tibuok kalag ug tibuok salabutan ang gipangayo sa Dios sa atong paghigugma kaniya. Dili pasabot nga mabatnan nato ang matuod nga paghigugma kung mahingpit na kita. Ang Dios lang ang makahingpit kanato. Apan atong ihatag ang atong tibuok nga kasing-kasing, tibuok natong kalag ug tibuok natong hunahuna ngadto kaniya isip atong gasa. Aron siya na ang mubuhat sa pag-usab niini. Sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 13 nagasulti, kay diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha ug pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong kahimuot. Busa, atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios, sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon. With love and strength for each new day.